posibleng masinati ang El Nino phenomenon sa musunod nga unom ka buwan matud sa Pag-asa. Karong adlaw mi pagawas og El Nino Watch ang DOST Pag-asa. Sa ilang advisory, nag-awhag niini sa publiko nga mangandam sa posibleng epekto unya sa gipanglantawan nga mild to moderate El Nino nga masinati sa nasud. Kung ang usa ka nasud makasinati og El Nino, nagpasabot kini nga masinati ang below normal nga gidaghanon sa pag-uwan nga mosangput unya sa dry spell ug drought sa mosunod nga tuig. El Nino Watch, so ibig pasabot, El Nino Watch is na ay chances na 55% within the next 6 months. So nakita nato na ay possibility kining El Nino na pag-abot diri sa June, July, August 2026 na kining 62% chance, and end of this year na ay 83% chance na ma-develop kining El Nino.